Ginoo manaa kaninyo. Manaw sad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinoo niini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mosunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Kristo nagsugo nga musunod gyud ta niya. Nya kamo ganahan mong musunod ni Kristo? Nya ang usas mga nindot kaing sundo ni Kristo ang iya gyung martyrdom. Kay mao magina ang iyang pinaka-highlight sa iyang kinabuhi dinhi nga nahimo gid siyang manluluwas, ang pagkamartir. Nya kamo sugot mo nga imartir mo, putlas liog, batuon hangtod mamatay, hiwa-hiwaon ang lawas, or aslon parihan ni San Lorenzo. Sugot mo ana? Ito na, nitutok na. ayaw lang sana padiroy. Ana, kuwang, why klaro ning inyong sunod. Gitawag ra na siya sunod-sunod. Nga naman, kini magong atong lawas ba mangita gini unsay komportable, unsay lami. Mo na gipangita sa lawas, komportable nya lami. Mo ginay number 1 atong gipangita. Nya usahay ang Ginoo pugso nato siya nga mohatag sa comfort ug sa pleasure nga atong gikinahanglan. Mo na usahay mo simba ta aron dili ta masakit, kay kun masakit na ta way ayo dili komportable. Mosimba ta aron mangayog kwarta, aron makapalit ta sa tanang lami nga atong gustong kanon. Na gani uban, mosimba pero nagpuyo-puyo, mosimba pero nagsigig kabit-kabit. Nga naman sa lami man pader. Nya katungdanan man ang pagsimba pero di lang kumubiyaan ni kay lami man. Mao na siya. Usahay inaana ta. O dili man pirmi. Mao na inigingon, gusto mong mamartir? Ayaw lang na. Naanad batas palami. Ana, wa man ilami, martyrdom. Ang tamparuson kag maayo hangtod ka matay, kulatahon kag maayo. Sakit kay na. Pero dunay mga gitawag natog martyrdom nga way paagasay dugo. Gitawag ni siya og bloodless martyrdom. Naaman say bloody martyrdom. Ang giagian ni Jesus, bloody. Kana bang muagas imong dugo. Ang naagian nilang Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, bloody martyrdom ng ila. Pero kuyog ni Jesus ang usa ka martir nga wa mo paagas og dugo. Kinsa man? Kinsa man tong kuyog ni Jesus sa iyang martyrdom nga wa gyud mo buwag niya? Ang mahal nga Birhen Maria. Si Mama Mary usasad ka martir, pero ang iyang martyrdom gitawag og bloodless. Way dugo nga miagas pero ang iyang kasing-kasing mo'y gihiwa-hiwa. Unsa man na? Kana bang andam tang masakitan aron di lang ta makasala. Kana mo'y pinakanindot. Si Mama Mary nagtan-aw siyang anak gikulatag maayo, nindot gyud to kayong isuko.
Kamo inyong anak atubangan ninyo kulatahon sa inyong silingan o sa inyong bation. Suko mo o dili? Ito ba? Imong bana kulatahon sa inyong silingan, masuko ka dili? Basig mo ka, patya, patya. Basig imo nang patiwasan. Depende sa tao. Kung ang tao imong gimahal unya pasakitan, nya gatan-aw ka, dili ikay gidapatan, pero sakit kay imong bation kay ang imo man kasing-kasing mo'y maigo. Mao na sa tawag og martyrdom. Pero ko na nako pare, ma-inlove ko usa ka babae. Nya maingon dayon, "Pader, magtipo na lang ta, mag-sex ta." Ana. Nya maingon jud ko, "Sala man gid ni, sala gini." Ana, adi lang gyud ko. Sakit oy. Kay maingon man ang kasing-kasing, nanghihinayang. Nanghihinayang ba? Sus, mao na kita to Pader. Tilaw na kita kaato. Oy, di lang yun. Inanagod. Parehara sa gunas mga government officials na akay panginahanglan kay ang imong balay gamay kayo o padyog kay yuta, pero ikay treasurera or treasurer, ikay tigpirma, ikay tig-release sa mga budget. Unsa man, mangurakot o dili? Ug mo ka dili, perting luoyan nimo. Kay pila ra goy sweldo nimo? Di ba? Mo na mahibong ta usahay daghang government officials or mga nagserbisyos gobyerno nga na-involve sa kwarta purting mga nindutag balay. Mahibong lang ta ba? Ngano man nga minindot man siya parihasas pare. Nanong ninindot man ning balay pare nga wa man ta ni sweldo. Secret. Gracias Ginoo. Among tawag anak, gracia. Ay gracia. Mao na siya. Unya kamo karon dinhi. Unsa may inyong gusto nga mahitabo? Mamartir mo liwat ni Kristo o mamartir liwat ni Maria? Kinsa mang martyrdom inyong sundon? Kang Hesus o kang Maria? Pili. Was duha. None of the above. Adi ta kasod og langit. Kanira man yung duha mo'y makapasod atog langit. Mo na unsa may buhaton aron maliwatan ni Maria, di lang ta maliwat ni Hesus. Pero kani si San Lorenzo gibuhat niyang duha. Unsa may una niyang gibuhat? Ang pagpanghatag. Matud pa sa atong unang pagbasa, manghatag nga malipayon. Mo na gitawag ni San Pablo og pagtanom. Ang nagtanom og daghan muani og daghan. Ang nagtanom og jutay muani og jutay. Pasabot ang pagpanghatag. Kini si San Lorenzo, dikon man siya, diakono kanang dikon, magserbisyo man na sa pari o sa obispo. So nagserbisyo siya sa obispo sa Roma, ang atong Santo Papa kato si Pope Sixto II. Sa pito ka deacons nga nagserbisyo dito Santo Papa, siya mo ina-assign sa pag-distribute sa mga bahandi sa simbahan nga tuas Roma, to keep and to distribute the wealth of the church. Nya kay nagduda man tong mga kaaway sa pagtuo sa una nga dato kayo ang simbahan, mao tong gisung sila murag gitulis ba niya kay di man makahatag ang Santo Papa sa gipangayo, gipatay. Pagsunod nahibaw-an man nga si Lorenzo maoy pinialan murag treasurer, siya mo'y gipugos og patugan og pagpatudlo, hain gyud gitaguan ang mga diamonds og bulawan, mga wealth sa simbahan. O gida ni Lorenzo ang mga kaaway niya ngadto sa silong underground hall sa simbahan. O didto nagkatag ang mga masakiton, ang mga buta, ang mga bungol, mga bakol, mga sanlahon, ang mga biyuda nawa na intaw mga kwarta, ang mga gipang-abandon nga mga bata mo'y iyang gipakita. Siya kini
Mao ni ang wealth sa simbahan. Ni adinhi nako gihatag ang bahandi sa simbahan. Naa diha ang mga bulawan og diamonds, kay iyang gipamaligya ang mga bulawan og diamonds ug naaman ang halin iyang gipanghatag aning mga tao nga iyang giatiman. Purting suko asa kuan kadtong opisyal sa mga sundawong ni atake nila. Amo tong giasal siyang buhi, siya buang-buang ka, himo ming ilad-ilaron. Isa wa ko mangilad oy. Niya man din hinam ugod gigasto ang tadan. Aslon bita siyang buhi. Pero samtang giasal siya, gihubuan siya no. Niya gihigot ang iyang kamot sa kanang murag kuros ba, iyang kamot og tiil. Murag barbecuehon gud, anaon siya to. Dako kayo nga kanang kuan, kanang barbecuehanan, gitawag mong tingali na siya sana gridiron. Sige siya, gihayang man siya pagkuan, gihayang man siya pagka sugba, di makakanta pa siya. Sige siya kanta og mga salmo. Amboting atong singer og aslo ni mo kanta pa ba ni? Kaning atong singer ba? O kaning atong salmista. Ambot mo kanta pa ba kani siya salmo kung aslo na ni siya? Pero si Lorenzo, sige kanta. Mga salmo, aleluya, mga praises sa Ginoo. Unya kay ang nag-asal niya, nalingaw kung sa gibuhat dito, nabiyaan man siya tuwa na may nag-atiman niya tuyok-tuyok, paminaw niya perti namang lutua sa iyang likod. Ni joke pag siya, ay Brad, balihan ako Brad, kay murag luto na kayong luyo Brad. Itong gibali sa siya. Niya na-quote gini nga maong statement, baliha ko kay well done na ang akong likod. Nang luto na. Nagibali sa siya. To patay siya. Mo nang joke niya. Ako bitaw naaman sa mo criticize na ako. Sa ikaw ba pader ba? Magmisa ka. Bisag misas patay. Magsigig pangatawa. Ngano magsigig magkag-joke-joke? Nga di man na maayo. Nako, secret. Ugwa mo makauyon din. Kamatay mo. Ikamatay ninyo. So ayan ta mo gwali. Di ba mo magkatawa di asod sa lungod? Hihihi. Ang ana ko mana. Main lang na mga tawa ta. Pero itong ga-deliverance ko o kanibang mga gipangyawaan ko no to ba? Itong mga bata bitaw to sa sudlon. Dito sa katong na nayawaan nga ng gahi. Mga 7, 8 kabuok. Apil pang maestra. Kung saan kanina kong yawa no nga di man ko kamao aning deliverance, di man ko kamao ng deliverance, kung ko mag-specialize ana nako pastilag mo tabok ning yawa hino ako nanoy bugahi ani nako basa kog Bible, pag human akong basag Bible about anang gugma ba kanang John chapter 15, pag ako ang punuan sa paras niya gugma ako din gi-explain ang gugma na kanang mahigugma di gina mahadlok malipayon ginang mahigugma nya kamo nahigugma mo usag-usa tutok lang na ako ba labi na tong unang napusis siga kay matab ang kaning crucifix gikumot ka na bang plastic ba kuan gud nangalukot gud kusgan kayo kuptan og tulo ka tawo ba laki babae to siya dihas ako jung gipadulan kani di mo sinugdanan di ay nanakod nga to sa uban sige kong explain gugma pa siyaw ko ba so nadugay niingon man to katong gikuptan bang ligon kay ba niingon hihihi ni katawa nako na ang naong ay ni katawa day na in love sa siguro ni nakuha ka man tukangi katawa siya nako klaro anang naong nimo buangon kay katawa sa maayo paguman wa na kuan sila tanan wa na nalingaw na sila sige na may pangatawa explain ko akong experience katong akong uyab-uyab sa una tos ang akong struggles katawa na sila mayob sige na may pangatawa sa itong mga ginikanan pag humanawa na manganta tag Our Father na nganta mig Our Father kinuptanay tas kamot pag human kanta tag Power of Love duula ng mga tao nga murag kontra nimo nya pangayog pasaylo nya gaksa siya ginaksa na sila dito wag ni gakos na ko hadlok ting ito mo to pag human lakaw ko ambot ni balik ba tong yawa pag human wala naman sila yawa wala naman sila manggahi nangalingaw pa paglakaw sige pag pangatawa buwang nga gining pader nako ari nako kung may bahala mo si yawa diya adto nako unsa maning
kalipay nga gihatag ni San Lorenzo, gipakita niya ang kalipay nga naas kasing-kasing nga dili maapektuhan sa kasakit sa lawas. Kaya kining atong lawas lumalabay, pero kung ang imong kalipay naas imong kasing-kasing, bisan pagbunugon ang imong lawas, di gyud to matandog ang imong kalipay. Pero kung lawas nun ka ita, ang ato ra yung lawas atong giatiman, matud pa ni Hesus, ang nagmahal siyang kaugalingon, kawad-an niini. Kay unsa man ang kinabuhi nga tinud-anay, ang kinabuhi sa kalipay, dili ng kinabuhi nga seryoso kay ka, buhi ka mura kag patay. Nabang seryoso kay ba? Nagmisa bitaw kong mga madre, nya bag-o pa man to silang kailan ako. So seryoso hagud. Ana kay ba? Di ga joke-joke ko, di gyud mo katawa, pero ang mga batan-on dito sa luyo nga mga madre magsigig. Ana ba? Mingaw man kay sila, mingaw kayo. Mo katawa ang mga superior sa diri skill. Ako paita sa daan. Unya kay kuan man to, retreat man to, 5 ka adlaw, di sa to pa 5 ka adlaw ko magmisa nila, ako paita sa daan mga naong ani ako misahan 5 ka adlaw. Ang mga batan-on mo action jud katawa, makalitan mo katawa. Anaon man din. Nakumura man sila mga patay din di man mo katawa. Pag ikaduhang adlaw, maugya po na kong wali. Katong pinaka tiguang nga istrikta kaya mo ana naman. Pinugnan kay ba? Anak kay. Nakaarang na ni, pahiyom nang kuan gulang. Pag ikalimang adlaw, basta kusugan ang mga tawa, katong tiguang mo, kusugin mo katawa. Kusugin mo katawa. Pag dahil na akong lakaw, nang hatag man sila mga card, kadto ra gid siya iniingon, I love you very much, Father. The first time that I love a person because I see in you the presence of God. Nawa gyud ang akong tanang stress, porti na gyud nako rong lipaya. Nya magsige na siya text nako, hihihi. Nako kamao sa din mo hihihi din tiguang. Ambot namatay naman kuno turon, may she rest in peace. Nagkasuod gid mi adtog maayo nga mura siya akong inahan ba nga nya pasiaw sa siya maayo. Siaw dito siya, ila lang yung disiplina na ayaw pagkatawa panahon sa misa. Ay yung katawa kay ngilad na. Mo to yung siya. Niya ba? Pagkadugayan siya nga, amay madig katawa. Katawa sa siya. Katawa sa ko. Di ba na to siya yawa. Kana go makapakosmod sa tong naong ang yawa mo na. Ang Ginoo malipayon man. Ang Ginoo kalipay man. Naaday malipay nga di mo katawa. Napainmingon ako, padir nganong mamakpak mo des misa? Nako naaday malipay nga di mo pakpak. Pakpak mangita ng Miss Universe nga hapit way sinina. Ato man ganin pakpakan kana pa bang pari nga sakto sinina. Pakpak mangita ng mga politicians nga mudaog. Yes, daog ana. Kana pa bang pagpresentar sa pulong sa Ginoo nga madaugon kaayo batok sa yawa dinis kalibutan, doon na pa bay champion nga labaw pa ana ang pagdaog sa Ginoo batok sa sala, di ka makapakpak ana. Oy, di man mo pakpak kuno kay unliturgical. Nako, maghimo taglaing liturgy. Depende man ni siya sa gitawag nato og expression sa imong faith o sa imong closeness to God. Di ko motuo nga si Kristo masuko to kung mupakpak ang mga apostoles sa dihang nidaghan ang pagkaon niya paghipos nila nakahipos og 12 ka bukag. Yes, Lord. Di mo gusto ay pakpak milad na. Di oy, pakpak da kinindot kani. Di ko motuo nga wa mamakpak ang Israelita sa dihang nakalabang sila sa dagat nga pula unya nangamatay ang tanan nilang kaaway. Di ko mutuo nga ningon to. Hala kanindot ana. Di oy, yes Lord. Yes Lord. Mo na ang mga salmo ningon, praise the Lord with all your might, with all your heart. Clap your hands, sounds the cymbals. Praise him with dancing and lyre and harp and tambourines. Express your joy. Oy, ganahan ko ta. Ayaw. Si St. Lawrence bisagi
giihaw na siya, naka-joke-joke pa. O nga naman, puno sa kalipay ang iyang kasing-kasing. Kanabit ang daghang ng donate na to karon sa atong namalit sa atong slots. Unsa may result, unsa may ilang rason? Malipay jud ko Pader maminaw na imong wali na wa gid akong stress panahon aning pandemic. Nako nindot kay na kay mamatay kang mag-smile. Di ba? Kanindot ana mamatay kang mag-smile kaysa magkusmo di mong naong mo na mo donate ko Father kay nalipay gyud ko. Kamo nalipay mo na itong misa. Ni donate na mo. Wa pa na ang ato ganing halin gahapon 11 ra man to atong halin oh. Oy karon niabot nag 103 ka slots atong halin. Oh dagana 103 na. So ang ato na lang kuwang 29,397 slots. Oh na natay 103 slots. Sige pagitarog basa kay daghan pa magitong nag-text. Pero ako lang sang hangyo na masugi uban nga mo text unya dili magpaila ba. Paila lang in taon mo kay importante kayo nga i-text nga rin ako kinsay ngan sa gapadala, hain gipadala, unsay code og pilay amount. I-record na nato nya i-remit na nato ngadto sa kapilin. Haw pa mi ka-remit ato pa nang gitigom tingbon-tingbon ato remit kay narabay charge inig remit i-transfer. So ato lang tingbon pero 103 slots na ang atong halin karon so far. Kanindot ana.